konti lang tayo, no? Ano ba lang, pwede na, no? Takpo, ah. Tibay na, tibay, ha? Sampuraw, guys. Tingnan natin. Isa. Iwan ang report. Isa lang. Ano ba? Tibay. Wala. No? Wala. Okay. Balik. Want to push? Kaya na ba? Okay. Push. Yan. Hindi ka, hindi ka. Yan. Diba yun? Diretso. Check na. Sige. Sakad. Wala na. Yan. Okay. Dito ka. Okay. Okay. Upo ka, ha? Dali. Ano po? Upo lang. Step. Step. Ganyan po na. Yan. Muna, ha? Ha? Upo mo. Yan sa inyo. Yan. Cut muna guys. Part namin ito mamaya.